Mapasalamaton ang libuan ka mga drivers human malampusong na pangapud-apud sa Department of Social Welfare and Development, Negros Island Region ang kinatibuk ang 29,960,000 pesos nga cash relief assistance kini nga tabang pinansyal nadawat sa 5,992 ka mga transport network vehicle service ug service delivery drivers sa tibuok rehiyon atol sa tulo ka adlaw nga payout sugod niadtong Mayo 28 hangtod Mayo 30, 2026 sa kinatibuk ang pondo nakuha sa Negros Occidental ang pinakadako nga bahin nga mikabat sa kapin 27 million pesos. Gisundan kini sa Negros Oriental nga nakadawat og 2.82 million pesos samtang 135,000 pesos usab ang naapod-apod ngadto sa probinsya sa Siquijor. Nadawat sa matag driver ang tag 5,000 pesos nga hinabang aron matabangan sila sa pagsagubang sa walay huno nga pagsaka sa presyo sa lana ug uban pang galastuhan sa ilang pagbiyahe. Gipasalig sa maong ahensya nga hapsay, paspas ug transparent ang gihimong pagpangapod-apod sa mga nagkadaiyang payout venues pinaagi sa tabang sa mga personnel sa DSWD-NIR. Dako ang pagtuo sa DSWD-NIR nga pinaagi niini mas mapadangat pa ang saktong serbisyo ug tabang ngadto sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa rehiyon sa daling panahon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, The Music and News Authority.